Guys, mga unta. Nadaghang makaon santol. Dili na dang. Ah, dili na ko. Santol og bangon. Di, di man katong ang aslong daw katong isa. Ay, duha din na. Duha ka punuan, namungatan. Ana di ay, aron kuan. Mana oy? Sige na. Nang sa di ay mo, wala man. Anta? Napanuo naman taglaway ani ay. Kaon. Woo, kalami. Tamis baka ni. Kayo oy. Ha? Ha? Nagdala kisa nagdala. Kuma langanin man eh. Gison. Ah, oo. Tabis kayo. Kung kay tubig ba? Di ka siya. Bro, santol ko. Napot. Aslong lang ang santol. Ato ba kayo? Lakaw long papalong. Tag santol. Hantag pungon. Tabis yung bungon ah. Tubigon kayo. Ang kuan po dyan po. Ah, mo ni. Nay ni. Karera. Dagko na yung bungan ko nang gagmay ni. Hindi ko na bitaw siya. Bebe! Numurag alanganin pagid siya, lami ni siya magyelo na. Kayo. Dalang Jason day. Green green pa man to no. Puti man tugang. Anong gani pula? Kung di ato magbohol. Dalas Nga Jason nang batang istayo. nga nang mga pula naman eh. Dami kay tuti Ay ay. kini siya kay kuan siya kanang dili kuwang pagid ani siya oh. Kuwang pa siya kay Tamis kayo, pin. daghan Kuan pa siya tubig. dili siya gidagko. Ah, basi mo siguro ni. Ma- Ang puti siguro ni. Puti siguro siya mahinog na kaayo. Kay oh gagmay pa man ihang grano, di pa kay din ni siya hinog. Kami kaayo ba dagko kay tubig. Tubigon kay to. Kuran wa gyud taon. Nangulot magdugis na. Mga bata. Mag-open na sa ma. Na di man kamukaw na na. Ato papakate mo dito. Dagko pa to glusok kang no.